Oh, unsa man po'y hubad sa January 29, Miggy? Okay, si. Kung ikaw na tao sa Enero 29, kugihan ka nga pagkaanak, pero dali rapod ka masuko. Permanente kang saputon ug naay imong sugo nga dili musugot. Ug ikaw sad maayo gyud ka sa trabaho. Ang imong boss ganahan nimo. Unya sa paningabuhi sakto ra, pero paningkamot kay aron moasenso sa kinabuhi. Unya ikaw gusto ka mo tabang sa imong mga igsuon, ang imong ginikanan. Nya dali ra pud ka makakita og kwarta. Maayo ka mo gunit og kwarta. Unya ikaw mo usahay musukol sa kasi mong mga ginikanan. Mao na say hubad sa imuhang Enero 29 kisi. Oh, mga natawo sa Enero 29, palihog ko sa pagtan-aw ani nga video, ya like, share and subscribe to this video. Thank you.